Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala man istafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga babayami, mga pagariami, katip man naging makampatawra sa imanan yan na giyamir kanu di serbisyo, kapupakaw pami wanda manay katuunat tanu o di na kaswat tanu si iku untol akapambal sa tanu si kuyamanan yan na mga batang, ko kapakapupunian, ko darpayan si isaging kayamanan yan na mga ngarita no. So mga murita misan sa ibtida i'dadi thanawi kataw na miya kapakayamanan yan na adan as subject yu tajwid na mala akapakaw perkanu aging kayamanan yan nagita no si idi yamanan yan na tipasalan ayamanan yan na mga hukuman o kabatya sa Quran. Mga pagrimisi ko agama sa gyang kay may po sa pitugawin na ayaw to miya discuss tano nagyang kayamanan yan na mga batang asi itanop kabalas sa gyang kaiya bakrang tano. Siran so ain ha wa agyang kaiya kha agin nandun sa mga batang izhar. Gitu so matago ko baytun nisfi sa'ri akhiha ka ilman hazahu ghairu khasirin. Toy. Imanto nasitanop man imanto sa gyang kayamanan yan ng mga batang sa pulwa iya batang. Agip man so si tanok kabalas sa gyang kayamanan yan na itadwa plak tano. Telamba ka plak agyang kaya puro agyang kaya plak. Agaw gupansiran nun mambu agyang kayamanan yan na katis kaniya agyang kaya dila ini drawing tanwaya. Ayamanan na padna isa panaguntaman tano sa kalbud ayamanan yan na kaswa at tanong ko yung manan yan na mga batang kukambal sa tanuron. Toy. Giyang kaya kaf agu giyang akka na banda niyup katanudiso kaya diskas sa tanong kung mga huruful ikhfa. May bibida din na giyang kaya kaf agu giyang akka. Okay. Antay makatanod din kanu kung mga batang ikhfa. So mga batang ikhfa na para malbuday manan yan nakapkaswa tanuron na imurais tanong agyang kutwa ungang ng mga Arab katiriran agyong kutwa sif the thana katis kanian sif the thana kam jada syakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa da' zalima katatan. Gani mananan maga nakap ka tukawitan no kapkan sirita no ron o ayamanan yan na memorize tano agin ayamanan yan na katiru ungang ko mga Arab katiskan yan naging kayamanan yan na okay. So katiskan yan naging mga batang ikhfa sad dha thin kaf jim shin, qad, sin, dal, ta, zay, fa, ta, dha, aguyang kaya, Allah. Ginan im mga batang ikhfa, sa pulo agulima, isa, dua, telo, pat, lima, nam, pito, walo, siyaw, sa pulo, isa, dua, telo, pat, lima. Sa pulo agulima, aging batang ikhfa. Na may bibida undin, nagyang kaya kaf, si iya guging kaya kaf, kukapumbalsaon. Okay, no? Nagyang kayamanan yan na kaf agugyang kaf na ayak kailangan na yang tabi ko intibakan kamilan kidekatagyang kaiya ayamanan yan na itadwa dila sa gyang itadu mambuwa plak sa ayak ke balsaun na ayamanan yan na daaba si ipagukita endu sa gyang ayamanan yan na kanarsi kailangan na si ipakaw kit sa gyang khayshum algunna. Okay? Upang makumbati ang agyang na kaf ibalatin mo pa maagyang kaya ming qablo. Okay. Ming qablo hudalin nas. Okay. O pakadagtang undro na aya nagaon na ming qablo hudalin nas gitu. Ming ayamanan yan, nataro to pa na si ipakaw kita sa gyang ayamanan yan na khayshum, agyang utagon na. Toy, aya ka katinduon na upang makuol na tanong agyang kayamanan yan nangirong
na ayamanan niyan nam keputulag yung kutwa swara na nanausa titwa siya miyaw kitsagi nga kaisyom. 5. Ming niya putol. So gito yaman na korek. Anto na isaba pag putol yan na kagyagyi na inidekton roo na daaba siya pekalawa nga endu saya daaba siya pekalawa nga endu siya nga jariano naps na si iskanyan pukit sa nga yamanan niya na kanal siya ama ito sa taman sa Macau madin sa giyang kaya kaisyom gini ang irong. Gito korek akabation. Upang makubatian ka sa bablagnunan ng lalambuan ka sa Forja ay manan na may ito kanal na ape inul na kayo na di ke putulag yung kutwa swara niyan. Ilan ni man ito? Sabab ko kagya pagukitan na iya hangin ando nagupugukitan niyang panaging kaya konro na reba tuto at iku mga ashabut tajwid so yaman nakapumbatiaon. Ayaman buda tariyan naging kaiyak kaf. Isa niya nang nakaf man ibarat to pamaaging nga iya mangkana. Toy. Ayaw tapitero na kailangan na mid katonrood no to pia na aya unin yan na mangkana o na tanong yan na kapar nga yung kutwa kaputulag yung utas swara niyan biya putol sabab ko kagya miyada yung kutwa ay manan yan nakapugukitag yung kutwa andu sa gyang kaisyom ay manan yan naubati ang kanan sa lalambuan na kapan sa Forja na aya unin yan na mangkana ape indol na yan na din kapar nga kaputulag yung utas swara niyan mangkana toy na ribatanan at tigong mga guru sa tajwid riba tutuyaman na kabatiyon. So perumanan ko po ayat titwa kabatiasan na kailangan na mapakadeket to na ng pia na pembaluya min qabal o di na mangkana pod maliwanaganan mga pagremisi ko gama. Si itanok man sa giyang kaaya, shin, jim, sa giyang katilam ba ko pa maaplak tano, agyanan so tigira ng mga horoful jaish, jim, ya, shin, jaish, so ay kakabal sa tanoron, na kailangan na kalambanan sa Forja, kanaubon pa kadekata. Sa ayabal si ano pa ma, na ya, shin, ja, ay mana na iyang kun yeisuya akna uba mad aya kaya tiro tanong sa akna uba mad na akna uba aya barisyan na ba patay kaso horo ya mad na aya barisyan na sakin na siyanan maapad ko aljawf yung utwa si sanga sumba ngari narunay maanan yan na pupakapo na yung utwa batang nagiin na so ya al mutaharrik ya yu koto datanong nga shin ash sha shi shu tapashi datanong nga jim aj ja ji ju gianan iyamanan yan na mga buntal o iyamanan yan na kapagkabal sa tanuron sa giyang kaiyaman ng mga batang si tanok man sa giyang kaiyam mga batang si ipupakapoon sa giyang kaiyamanan yan na itaduang ngipentano nagupuro mambuo plak na kitokron mambuo giyang kaiyadila kauto. So ay mga ngaran ng mga batang na non, lam, to, dal, ta. Lani mananan kati sumudul ngari aya kati sudbalangipan na makambabala makapag-atag nakauto so ay manan yan na itaduang giyang kaiyangipan naron makapupuon agyang kaiya limati manabatang na ni no na la li lo la lani mo to kasi makapupuon sa agyang kaiyaman na itadwa gyang ang ipentano sa unaan 5 gitigira na sanayal olya so ginan agyang kaya mga batang na malbudanan insyaallah taala kakasagutan niron. So pangning ko si Allah taala amiya ko perkanway agyang kaya manan yan na kini tulad ng tanong si ikati amanan yan naging kaya dila agi ina kana bay ni dila manusia ha kati kapukapukason gin so dila tigira na tulan yan 5. So pangning ta ko Allah taala makago perkanway agyang kaya promise tanong siya
sa balasan tanu Allah Ta'ala sa nga dunia na sampai sa alungan na mauri di tanuya di amanan yan na pamaguyataan kapupakaswatan ron na gusto kapupakadakal tanong si saging amanan yan na isa na iya mga kapanganduan si saging kayamanan yan na social media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.